Sagad sa garon na kini nga to ang paghatag og tawag ining pagpasabot mahitungod sa ato ang pagtuong Katoliko. Sagad sa mga amigo nato nga mga sulpot, ilahang ginapalupok kanunay, ilabi na kung magwaliwali sila, magtudlo sila sa mga inosente mga Katoliko, ginasulti nila nga ay okay lang masamo kay pareho ra man ta Ginoo. Kanang word nga pareho ra ta Ginoo usa ka na ka panglingla, pagpangilad nga mga pulong aron dali rang makuha ang mga inosenteng Katoliko. Nga naman, di mo tinuod. Dili tinuod nga parehara ta Ginoo. Lahi ang Ginoo, lahi ang Dios nga gituuhan sa mga sulpot ug ang Dios nga gituuhan sa mga Katoliko. Kay ang Dios nga gituuhan sa mga Katoliko mao nang Dios gitudlo ni Ginoong Jesucristo. Mao nang Dios nga kung diin sumala pa na San Pablo 1 Corinto kapitulo 14 bersikulo 33 nga ang Dios dili Dios sa kagubot, dili Dios sa pagbahin-bahin, kung dili Dios sa kahiusa nga nagtudlo og usa lamang ka pagtuo. Efeso kapitulo 4 bersikulo 4 hangtod 5. Og kana nga pagtuo gikan kang Kristo, wa gyud na mabugto pagpasa-pasa anang pagtuo from the time of Christ until now. Buti pasabot na ay nagbitbit anang pagtuo gikan sa pagkabanhaw ni Kristo, pagsaka sa langit, gikan anang panahon na hangtod karon. Walay gutlo sa minuto, segundo, adlaw, simana, bulan, tuig nga mawa ng pagtuuha. Kung di na mawa ng pagtuuha, so dili pud mawala ang nagbitbit anang pagtuuha. So mo na ang Dios nga gitudlo sa balaang kasulatan. Mo na ang Dios nga gitudlo sa mga apostol. Mo na ang Dios nga kung diin tawag ining gituuhan sa mga Katoliko. Yang sa Dios aning mga sulpot ning buto lang man after 16th century, ning buto lang man tungod sa ilang pagbasa, ning buto lang man tungod sa pagtudlo sa ilang mga pastoy nga way koneksyon sa atong Ginoong Jesucristo. Manang ay magtuo nga mingon sa parehara tag Dios, di na tinuod ang Dios sa mga dili Katoliko, dili sama sa Dios o dili pareho sa Dios na gituuhan sa mga Katoliko. Kitang gitawag og mga Katoliko. Number 2, ang pagtuong gihuptan may tungod sa Dios mga Katoliko, pagtuong gihuptan may tungod sa Dios sa mga Protestante dili man nagpareho sa hinungdan nga ang ilang Kristo walay inahan. Gihimo lang flower, gihimo lang dayan-dayan sip ang tawag ining inahan. Ang inahan sa ilahang gitawag og Kristo, gihimo lang dayan-dayan pagkahuman magamit gilabay na, di na iluhon. Unlike sa Dios sa Katoliko, gitagaan og dakong importansya ang inahan ni Ginoong Jesucristo. Mo bitaw na apil sa nakasulat, di ba? O kung imong basahon ang upat ka ebanghilista, namin ang mahal na birin, di ginamawa ng mahal na birin, even sa mga writings sa mga apostoles, di ginamawala. Nga naman kay paghatag nagpahimugat nga gitagaan na dakong pagtahod ang inahan sa Ginoo. And syempre kanang pinakasikat si Saint Luke, Saint Luke magod, secretary magod ng Saint Paul. And according sa tradition ni Saint Paul, devoted sa mahal nga birhen. Muna sa writings ni Saint Paul, sa tanang mga evangelist, si Saint Paul lang ang naghatag og complete detail concerning sa tawag ining inkarnasyon sa Ginoong Jesucristo, katong pagkahimong tao sa Ginoong Jesucristo. Nga naman, kisa may nagtudlo ana Saint Paul, kisa may nagtudlo kang Saint Paul, gituuhan nga ang nagtudlo ka San Pablo ang mahal nga birhen. Muna nga naay complete detail concerning sa nahitabo sa annunciation. Kompleto ang detalye. And at the same time, sa gisulti ni Saint Paul, ni Saint Luke, na sukad karon ang tanang kaliwatan magalan na kong bulahan. Detalyado na sa Biblia. Og maunay ginatuman sa mga Katoliko. Kini nga to mga amigo, mga sulpot, di mamutuwa na. Hindi mo sila mutuwa kay para nila, ang mahal nga biring marin, murag bayan, paghuman og gamit, gilabay ra. Ingon, anak sila kaway po, akon og kaway pulos. So mo na ang Dios nga lang gituuhan dili sama sa Dios nato. Nga naman kay gitagaan nato dakong respeto ang inahan sa Dios nga nahimong tao nga mao nga atong Ginoong Jesucristo. Mo na mga sir ug mga mama, ayaw mong tuwan nang mingon sila nga parehara tag Dios. Di na tinuod, binutbot na, binakak na. At the same time kung mutuo mo ana, yun, mailad ta sa tawag ng ilang panglingla
mailag ta sa ilang pagpangatik aron makuha ang atong kalag ug mahiadto sa mga pundok nga itukod lang og tao. Mura bag gi-offer ta nila didto sa mga pundok na gitukod lang tao. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin. RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa ating po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin. The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sanado II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na always pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kami magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.